Guys, ito na mga ulo. Bago lang ni guys. Talagang batik. Guys. Ayan guys. Video ko. Guys, ya kung ako guys. Manay og balon guys. Nah, kag balon? Ha? Ha? Mulong ka ako ni palit ni ulo. Guys. Yan, mga putbut. Ulo. Kay may sa probinsya na luto ng ulo. Kasalban may sa kinabuhi na gutom. Ulo na guys, ha? Salta pag-istorya po di mo ko dahon. Guys, tabang ako na po guys. Ako guys, tabang. Guys. Guys. Guys, oh. Ako guys. Ha? Grape? Wow, guys. So mahilog guys. Sige. Kaya lami luto ng hinog na guys. Wow. Ha? Balik na ka guys. Oo, meron ako. Guys, oh. Pila? Ulo pa oh. Lula. Lula ka oh. Boleh lula diha. Wala ka lula? Di pada bunga. Bunga kau? Wala ko semua. Uy. Guys, yung ako guys. Ulo, unin. Makasal ba sa mong kagutom sa probinsya? Kaya ako guys, kapupot.